kusog kanako. Kalipay o dalumpanan, walang abot man ang problema. Walay may kapahimulan, walay maika-kumpara sa imong gugma. Unsa man kalayo ang langit, gugma mo alang sa tanan. Muluhod ako sa tiilan mo, pagsimba kanimo o Diyos. Unsa man kalayo ang langit, gugma mo para sa tanan. Ikaw ang puso, ikaw akong Diyos, ug kalipay ko. Unsa man kalayo ang langit, gugma mo alang sa tanan. Muluhod ako sa tiilan mo, pagsimba kanimo o Diyos. Unsa man kalayo ang langit, gugma mo alang sa tanan. Ikaw ang puso, ikaw akong Diyos, o kalipay ko. Ikaw ang puso, ikaw akong Diyos, o kalipay ko. May buntag sa tanan ug salamat nga giatagan na pud kita sa Ginoo nining pribilehiyo nga makapadayon sa atong pagtan-aw, pagbasa, pagtuon sa libro ni Juan. Ug karong adlaw atong padayonon ang kapitulo 12, musugod kita pagbasa sa bersikulo 20 hangtod sa bersikulo 36 nining kabuntagon ug atong giampo nga ang Ginoo magagamit sa iyang pulong nga hait pa sa espadang duhay sulab nga makadulot sa atong isig kasing-kasing muhumok niini ug kung kinsa ang giandam sa Dios alang sa kaluwasan kanatong tanan nga nakadungog nining adlaw. Ingon man ang atong mga minahal sa kinabuhi, atong iampo nga ang Dios magapamuhat og mga milagro ug magahatod kanila sa tinuoray nga pagtuo, paghinulsol ug pagsalig ni Ginoong Hesus nga bugtong Dios ug manluluwas usa ka Dios diha sa tulo ka persona ug nagahiusa sa pagluwas kanimo ug kanako ug sa tanan nga iyang giandam alang sa kaluwasan. May pipila ka mga Grego ang miuban sa mga nanungas ngadto sa Jerusalem sa panahon sa kasaulugan aron pagsimba. Miduol sila kang Felipe nga taga Betsaida sa Galilea ug miingon, "Sir, buot kaming makikita kang Jesus." Busa miadto si Felipe ug misigilon kang Andres ug silang duha nangadto kang Jesus ug ilang gipahibalo siya.
Si Jesus mitubag kanila, ang takna miabot na nga ang anak sa tawo pasidunggan pag-ayo. Sultihan ko kamo ang usa ka lugas sa trigo magpabilin nga usa ra gyud ka lugas gawas kun kini ipugas sa yuta ug mamatay. Kung kini mamatay, mamunga kini daghan. Ang magmahal sa iyang kaugalingong kinabuhi mawadaan hinuon ini. Apan ang dili mahinugon sa iyang kinabuhi niining kalibutana magpatunhay niini alang sa kinabuhing dayon. Ang buot mag-alagad kanako kinahanglan musunod kanako aron kun hain ako ato usab ang akong sulugoon. Ang akong amahan magpasidungog kaniya nga mag-alagad kanako. Versikulo 27, nabalaka ako unsa may akong isulti, mingon ba ako amahan, ayaw ipadangat kanako kining taknaa. Dili, kay ang hinungdan sa akong pag-anhi mao ang pagdawat niining takna sa pag-antos. Amahan, pasidunggi ang imong ngalan. Unya may tingog gikan sa langit nga nag-ingon, gipasidunggan ko na kini, ug pasidunggan ko kini pag-usab. Ang mga tao nga nagtindog dito, nakadungog sa tingog, ug mingon sila, midalugdog man. Ang uban mingon, may anghel nga misulti kaniya. Pan si Jesus mingon kanila, kining tinguga gipadungog, dili alang kanako, kundi alang kaninyo. Karon mao ang panahon nga hukman ang kalibutan. Karon palagputon ang nagmando nining kalibutana. Ug kung iisa na ako gikan sa yuta, kabigon ko ang tanang tawo nga ri kanako. Sa pagsulti niya niini, iyang gipasabot ang matang sa kamatayon nga mudangat kaniya. Ang mga tao mitubag, ang atong balaod nag-ingon nga dili mamatay ang Mesiyas. Busa nganong miingon ka man nga ang anak sa tao kinahanglan iisa. Kinsa man di ay kining anak sa tao. Jesus mitubag, ang kahayag mag-uban kaninyo sa mubo na lang nga panahon. Busa lakaw kamo samtang uban pa kaninyo ang kahayag aron dili kamo maabdan sa kangitngit. Kay ang maglakaw diha sa kangitngit wala mahibalo asa siya padulong. Busa tuuhin ninyo ang kahayag samtang anaa pa kini kaninyo aron mahimo kamong katawhan sa kahayag. Magampo kita. Salamat Ginoong Hesus nga ikaw mao ang kahayag sa kalibutan ug hangtod dili mo danag ang imong kahayag sa among isig kasing-kasing. Pagkangit-ngit gayod sa among kinabuhi Ginoo. Ug salamat nga hangtod niining tuiga, hangtod niining adlaw, wala ka gyud muundang pagtawag sa imong mga pinili, sa imong mga giandam alang sa kaluwasan aron makaila sa usa ka Dios diha sa tulo ka persona, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Ug makaila usab kanimo Ginoong Hesus, matuod nga Dios ug matuod nga tawo. Nga sa kadako sa imong gugma sa matag usa kanamo nga mga magsasala imong gibiyaan ang imong gingharian. Nagpakatawo ka nga labing kabus diha sa pasungan ug unya midupa pagyud diha sa krus sa Kalbaryo aron nga ang tanan nga mutuog musalig kanimo dili malaglag kundi dili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Tandugan usab ang among isig kasing-kasing ining adlaw karon Ginoo. Bisan pa ang tanan nga makadungog sa pagwali sa imong pulong, bisan diha sa social media, ikaw Ginoo mao'y magaandam sa mga kasing-kasing nga makabaton sa tinuray nga pagtuo, makabaton sa paghinulsol, mudawat nga mapasalamaton sa pagtuo ug pagsalig nga imong gitanom sa mga kasing-kasing nga inandam ug muhatod sa kinabuhing dayon sa mga tinuoray gayud nga mga magtotoo. O kanahimoa Ginoo
sa among mga kinabuhi, sa among mga kasing-kasing, bisan pa sa among mga minahal sa kinabuhi, mga kaparintihan, sa mga katawhan sa tibuok kalibutan. Tungod kay matuman man ang imong pagbuot dinhi sa yuta mayon sa langit. Kanang dungog, himaya ug pasalamat among giuli kanimo sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Amen. Ani agyapon kita sa dapit Juan kapitulo 12 mao kini ang katapusang semana ni Ginoong Hesus sa Jerusalem sa iyang unang pag-anhi. Nahitabo kana sobra 2,000 na katuig ang milabay. Kaya niya naman ta karon sa tuig 2021. Ug para sa Dios ang usa ka adlaw o minilyon ka katuigan, linibo ka mga katuigan, wala na niya igsapayan tungod kay ang Dios wala may sinugdanan, walay katapusan. Pero sama kanatong mga katawhan nga lumalabay ang atong mga kinabuhi. Ang kalibutan noon nga kinabuhi pagka mubo ra gyud igsoon mao man gani nga sa matag sangyaw nato sa pulong sa Dios atong giampo nga ang mga kasing-kasing giandam alang sa kaluwasan. Sila mismo makadungog sa tingog sa Dios nga moingon aduna kay kinabuhing dayon tungod kay miturok man sa imong kasing-kasing ang pagtuo nga akong gihatag kanimo. Ang Dios mao'y tag-iya sa tanan bisan sa pagtuo nga ibutang niya sa imong kasing-kasing. Siya ang tag-iya nga mausab ka gikan sa paglakaw sa kangit-ngit ngadto sa paglakaw sa kahayag. Ug sa atong paghinumdum sa mga panghitabo ug bisan pa sa atong nadunggan sa atong pagbasa sa pulong sa Dios, misulti na usab ang Dios nga Amahan. Nadungog ang tingog sa Dios nga Amahan. Ug kung tun-an nimo ang tibuok kasaysayan sa kinabuhi ni Ginoong Hesus sa una niyang pag-anhi nga gipaklaro ni Mateo, Marcos, Lucas ug ni Juan, dunay tulo ka okasyon nga nadungog ang tingog sa Dios nga Amahan. Usan niini ang kining atong gibasa karon, pero ang unang pagkadungog nato sa tingog sa Dios nga Amahan nga mi daig, mi pasalamat, mi pahamuot sa iyang bugtong anak nga si Ginoong Hesus. Nahitabo sa pagbautismo ni Ginoong Hesus dito sa suba sa Jordan nga gihimo ni Juan nga magbubunyag. Mabasa nato sa Mateo kapitulo 3 bersikulo 17, ug unya may tingog gikan sa langit nga nag-ingon, kini mao ang pinangga kong anak nga nakalipay kanako pag-ayo. Mao kana ang giingon sa Dios naman. Kung nahinumduman nato ang pagbautismo ni Ginoong Hesus sa pag-abot niya og 30 anyos sa pagsugod niya sa iyang publiko nga ministeryo, tungod kay si Ginoong Hesus misugod man siya sa pagsuroy-suroy sa tibok nasod sa Israel aron pagsangyaw sa iyang pulong, pagsangyaw mahitungod sa balita sa gingharian sa Dios, gingharian sa langit. Tulo ka tuig dili muminos ang pagsuroy ni Ginoong Hesus sa tibuok nasod sa Israel. Ug nahitabo kini sa unang tuig sa iyang pagministeryo, ang pag-uyon sa Dios nga Amahan. Ug kung nahinumdum kita, makit-an nato ang dakong katingalahan, ang dakong misteryo tungod kay sa tanang gibunyagan dito ni Juan nga magbubunyag, pariente ra usab ni Ginoong Hesus sa yutan-on nga bahin, tungod kay si Juan nga magbubunyag anak man sa pariente ni Maria nga gigamit sa Ginoo nga isulod ang binhi sa taguangka ni Maria, pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. Diin matao si Ginoong Hesus.
normal nga pagkatao tungod kay matuod man pud siya nga tao. Usa ka dakong misteryo, ang misteryo nganong dunay usa ka Dios apan tulo ka persona. Ug salamat nga makatugkad lamang ikaw niini nga misteryo kung butangan usab sa tinuoray nga pagtuo imong kasing-kasing ngano man nga ang usa tuluman. Ug klaro kay kana sa dihang gibunyagan si Ginoong Hesus ni Juan nga magbubunyag tungod kay nadungog man ang tingog sa Dios nga Amahan nga atong gibasa karon. Kunya nakita nato ang Dios nga anak nga matuod nga tawo nga mo'y gibunyagan dito sa suba sa Jordan ni Juan nga magbubunyag. Ug unya ang Espiritu Santo mikuha sa dagway sa salampati nga mikunsad usab ni Ginoong Hesus. So klaro kaayo nga usa ka Dios diha sa tulo ka persona. Ug bisan gani sa atong pagsangpit sa usa ka Dios, mayon man kita ang ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Nga nagpaila nga usa lamang ang Dios tungod kay wa man mo amang kita maingon mga ngalan. Ningon ra magitang sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Kaya kung lain-lain pa sila, ug tulo pa ang atong Dios, mingon unta kita nga sa mga ngalan. Mauna nga usa ka dakong misteryo ug suon ug mabasa lamang nato sa pulong sa Dios. Ug mao kana ang dakong milagro bisan sa pagsulod, sa pagtuo sa imong kasing-kasing, bisan sa pasabot sa Ginoo sa iyahang pulong ngana sa matag usa ka nato. Kay kung wala ablihi sa Dios ang atong isig kasing-kasing ug una-una diha sa iyang pulong, kamartsa gyud kita, diretso gyud kita sa linaw nga kalayo. Mao nga pasalamat nga sama sa pagkadungog ni Ginoong Hesus sa tingog sa Amahan. Hinaot ikaw ug ako niining kabuntagon kanunay makadungog sa tingog sa Dios. Matagbasa nimo sa Biblia, matagkadungog nimo sa wali sa iyang pulong. Ayaw guna-una nga ang nagdala sa pulong. Si Andrew ang nagdala sa pulong sa Dios, nagbasa sa pulong sa Dios. Pero ang mupasabot niini sa imong kasing-kasing, ang muhatag kanimo sa pagtuo, dili si Andrew, kay si Andrew sama nimo makasasala usab. Nagbasa ako sa pulong sa Dios, pero ang mupasabot niini kanimo ug kanako mao ang Dios tungod kay gamhanan ang iyang pulong. Ug kung nainomrom kamo sa atong pagsugod sa Juan Kapitulo 1, si Ginoong Hesus mismo miingon sa sinugdan mao ang pulong uban sa Dios ug Dios ang pulong. Si Ginoong Hesus mao ang buhing pulong sa Dios. Siya ang buhing nating karnero nga nagwagtang sa sala sa kalibutan. Mga atong iampo nga Ginoo sa matagbasa nako sa imong pulong, sa matagkadungog nako sa pagsangyaw sa imong pulong. Samara nga madunggan nako imong tingog, samara nga ikaw mao'y nakigsulti kanako. Ikaduhang okasyon diin madungog usab ang tingog sa Dios nga Amahan diri sa publiko nga pagministeryo ni Ginoong Hesus sa una niyang pag-anhi, mao ang okasyon sa dihang nausab ang panagway ni Ginoong Hesus. Atong mabasa sa Lucas Kapitulo 9, versikulo 35, unya may tingog gikan sa panganod nga miingon, kini mao ang akong anak nga akong gipili, pamatian ninyo siya. Sa pagbautismo ni Ginoong Hesus, mingon ang Dios nga Amahan, kini mao ang pinangga kong anak nga nakalipay kanako pag-ayo. Sa pagkausab sa panagway ni Ginoong Hesus nga nagipakita niya ang tulo sa iyang mga tinunan, si Santiago, si Pedro ug si
ug si Juan diha sa usas sa mga kabukiran sa nasod sa Israel, gipakita niya sa iyang himaya unsa siya ka kasulaw, unsa siya ka kagamhanan, ug mao kini ang okasyon diin madungog natong ikaduhang pagsaysay sa tingog sa Dios nga Amahan nga madungog gayud ug klaro. Ningon din ha, kini maong akong anak nga akong gipili, pamatian ninyo siya. Usa salamat sa Ginoo nga wa gyud muundang ang Ginoo pagpakigsulti sa tibuok kalibutan. Tagdon man siya o dili, ang Dios wala muundang pagpakigsulti sa makasasala nga kalibutan. Mga makasasala tang tanan, pero wa siya muundang pagpahibalo kanimo kanako nga nahigugma kaayo siya kanimo ug kanako ug hangtod dili nimo dawaton ang iyahang pagbutang ug pagtuo sa imong kasing-kasing. Hangtod dili ka mahiapil sa iyang mga gipili. Ug atong mga pag-ampo nga ikaw ug ako kitang tanan apil ta sa gipili sa Dios sama sa iyang pag-ingon nga mao kini akong gipili nga anak. Mahimo ikaw ug ako nga iyang mga pinili, iyang mga luwasunon, iyang tamnan ug pagtuo atong kasing-kasing nga makadawat kita sa kinasing-kasing nga si Ginoong Hesus namatay gilubong na banaw aron pagtubos kanato. Sama sa makasasala nga mingon Amahan. Ginoong Hesus, manluluwas hinumdumi ko kung tuwa ka na sa imong gingharian. Gikasubo nato nga ang usa wala maluwas hangtod sa katapusan niyang gininhawa, misalikway siya sa Dios, apan ang usa miturok gayud ang kinasing-kasing nga pagtuo. Atong iampo mga igsoon nga mauna kita. Tungod kay ang makakita sa imong kasing-kasing ug sa akong kasing-kasing Ginoo ra man. Igo lang kitang muhatod sa pulong sa Dios, igo lang kitang mubasa sa pulong sa Dios, pero ang Dios ra gyud nasayod sa kinatumyan sa imong kinabuhi. Sa imong kasing-kasing kung mutuo ba gyud o musalitway ba kaniya. Ug sa ikatulong higayon mao kini ang atong gibasa diha sa Juan kapitulo 12 nga sa diha miingon si Ginoong Hesus sa bersikulo 28, Amahan, pasidunggi ang imong ngalan, nadungog sa ikatulong higayon ang tingog sa Dios nga Amahan. Unya may tingog gikan sa langit nga nag-ingon, gipasidunggan ko na kini ug pasidunggan ko kini pag-usab. Hangtod sa pagtugot ni Ginoong Hesus nga mamatay siya, puli mupasan sa atong mga kasalanan ug mamatay siya puli sa atong lugar. Tungod kay wa may makapatay sa Dios, tungod kay wa may sinugdanan ug katapusan ang Dios, wa may makapatay kaniya kung dili niya itugot nga siya mamatay. Ang pagkamatuod nga Dios ni Ginoong Hesus magapabilin ang iyang pagka-Dios, pero ang iyang tawhanon nga bahin munang usa ka dakong misteryo ngano nga si Ginoong Hesus usab ang ikaduhang persona sa usa ka Dios diha sa tulo ka persona, ngano nga matuod siya nga Dios ug matuod pud nga tao. Mao nga gikinahanglan nato ang kinabuhing walay katapusan, ang eternidad, para makatugkad ining mga misteryo sa Dios. Ug dinaot nga bisan nagpaabot pa kita sa iyahang pagsakgaw, pagbayaw sa matag usa ka nato, magasugod na ug tubo ang imong pagtuo, akong pagtuo sa mga
espirituhanong mga butang. Ug mao kini. Kaduhang importante kaayo natong maibalaan nining pundok sa mga bersikulo nga atong gibasa karon, mao nga makita nimo ang kasing-kasing sa Dios. Dili lamang Hudeo ang iyang giplano nga luwason, kundi apil usab ang mga dili Hudeo, ang mga hintil. Tungod kay bisan ining higayon na karon sa dihang gibasa nato kini sugod sa bersikulo 20, ningon man diha may pipila ka mga Grego ang miuban sa mga nanungas ngadto sa Jerusalem sa panahon sa kasaulugan aron pagsimba. Sa sinugdanan sa pulong sa Dios at atong makita na nga ang gugma sa Dios dili lamang para sa mga Hudeo kundi para usab sa mga dili Hudeo, sa mga hintil. Tungod kay bisan gani sa pagpili niya ni Abraham, si Abraham gikan man sa kaliwat sa mga Kaldianhon, gikan sa Ur sa Kaldea, ug siya ang unang gigamit sa Ginoo para musanay usa ka milagroso nga paggamit niya ni Abraham. Tungkol si Abraham 75 anyos niya nang gayon ang gitawag siya sa Ginoo, manghud niya napulo ka tuig iyang asawa, pero niabot ang gisaad sa Dios nga ilang anak sa dihang nagpanuigo naman siya usa ka gatos. Unya si Sarai nga iyang asawa usab nanganak sa 90 anyos. Milagro gyud sa Ginoo kay walay imposible sa Dios. Mao nga makita nato ang pagtuo usab ni Abraham nga makatuo siya nga gikan kaniya nga daw murag sa sambingay pa murag patay na iyang lawas kay tigulang naman siya, di naman siya magkaanak niya. Ang si Sarai pod niyang asawa di na pod pwedeng manganak kay tigulang naman sila. Pero gipakita sa Dios nga walay imposible. Way kalainan sa pagkatao usab ni Juan nga magbubunyag tungod kay si Elizabeth nga inahan usab ni Juan ug si Zacarias nga iyang amahan mga tigulang na usab. Ug natawo si Juan nga magbubunyag. Ug si Ginoong Hesus mismo nga ang usa ka babae nga birhen wala dulgig lalaki mumabdos man. Mao nga gipakita lang kita sa Dios unsa kagamhanan siya. Mao nga parte sa kaluwasan siya rapod ang makaluwas kanimo kanako wa kay mahimo aron muluwas sa imong kaugalingon. Trabaho na sa Dios. Gihimo sa Dios ang tanan para ikaw ug ako makapaton sa kaluwasan. Miduol sila kang Felipe nga taga Betsaida sa Galilea ug mingon sa buot kaming makikita kang Jesus. Unya busa miadto si Felipe ug misiguyilon kang Andres ug silang duha na ngadto kang Jesus ug ilang gipahibalo siya pagkanindo. Hinaot imong batasan sama ni Felipe ug ni Andres. Kung may mga tao nga gustong musimba sa Dios, may mga tao nga gustong makigsulti kang Ginoong Hesus, gustong makadungog sa iyang pulong, ayaw siya nagpugi sama sa gihimo ni Felipe ug ni Andres. Wala ka kay balos kasing-kasing sa tao, itanom ang pulong sa Dios ilang kasing-kasing. Wala ka kay balo unsay plano sa Dios ilang kinabuhi. Ang Dios mo nakita silang kasing-kasing, ang imo ihatod sila sa Ginoo, ihatod sila sa pulong sa Dios. Ang Ginoo nay mo trabaho sa ilang kinabuhi. Pero hinaot nga ikaw ug ako niining kabuntagon mahisama ta ni Felipe ug ni Andres. Gipaklaro lamang sa Dios nga dili lang mga Hudeo ang iyang luwasonon, kundi dili na usay mga dili Hudeo nga iyang giandam, mga hintil.
sama kanimo o kanako. Tungod kay kung dili ka Hudiyo, hintil ka. Kung dili ka Hudiyo, Grego ka. Ug mao ka na. Pero makita nato nga mga luwas usab kini sila tungod kay dili ka kasimba sa Dios kung dili ka luwas. Tungod kay ang Dios nasayod sa imong kasing-kasing. Pwede ka makailad sa imong isig katao tungod kay imong isig katao di man nakabasa sa imong una-una, di man nakabasa sa imong kasing-kasing. Pero ang Dios di nimo mailad. Tungod kay ang Dios nasayod sa sinugdanan sa imong kinabuhi, nasayod sa katapusan sa imong kinabuhi. Nasayod siya nga kung magpaluwas ka ba niya o dili ba, apil ka ba siyang gipili o dili. Kay bisan gani ang labing suod ni Ginoong Hesus, si Judas Iscariote, mibudhi magani kaniya. Nakakita sa tanang milagro, nakakita sa nga si Ginoong Hesus matuod nga Dios o matuod nga tao apan gibaligya niya iagalon. Mao nga di gyud ta kapangandak igsoon. Tiyanan pasalamat gyud ta sige Ginoo, salamat nga imo kong gipili. Salamat nga imo kong gipakamatyan. Salamat nga imo kong gihatagan og kaluwasan. Ug mao kanay mahimo sa pulong sa Dios. Ug mao nga mi hatag og sambingay si Ginoong Hesus. Sultihan ko kamo usa ka lugas sa trigo, magpabilin nga usa ra gyud ka lugas gawas kun kini ipugas sa yuta ug mamatay. Kung kini mamatay mamunga kinig dagan. Mao kana ang prinsipyo nga gipakita sa mga magtatanom kanang liso sa mais o unsa nga tanom, mamatay usa kana usa mo gawas ang bagong tanom. Ug mao kana ang giindig ni Ginoong Hesus. Mamatay ang iyang itugot niyang mamatay siya sa physical aron pagbayad sa kasalanan sa mga giandam niya sa kaluwasan ug mamunga ug daghan. Muna ingon siya. Ang to dili kini mamatay, mamunga kini daghan, ang magmahal sa ang kaugalingong kinabuhi mawadan hinuni ini apan ang dili mahinugon sa iyang kinabuhi nining kalibutana magpatunhay niini alang sa kinabuhing dayon. Ang buot mag-alagad kanako kinalan mo sunod kanako aron kun hain ako at tuwa usab ang akong sulugoon ang akong amahan magpasidungog kaniya nga mag-alagad kanako. Nasayod ang Dios dili sayon. Ining panahon na ang mga nangalagad nga matinuoron sa Dios, puro sila gipangpatay. Yung kidaghang ang panggobyerno sa Roma, giisip sa mga pangulo kaniadto nga sila ang Dios. Bahalag pila ang Dios imong simbahon basta apilon nimo ang mga kadagkuan sa panggobyerno sa Roma, apilon nimo ang bisan gani ang mga Pariseo gapatuo nga labaw pa sila sa Dios. Kay bisan nakakita na sila sa milagro ang nihimo ni Ginoong Hesus, daghan ang mga milagro. Bisan gani ang milagro nga diha sa Juan kapitulo 11 ang pagbanhaw niya kang Lazaro nga upat na kaadlaw nga patay. Imbis mahangangha sila sa gahom sa Dios, gusto man gyapon nilang patyon sa Ginoong Hesus. Mao nga dili diya sa milagro, dili diya sa bisan unsa, kundi unsay ana sa kasing-kasing sa tao. Kung dili man lihok ang Dios sa imong kasing-kasing, sa akong kasing-kasing pagkadautan sa atong isig ka kasing-kasing so pagkadautan. Mao nga kinahanglan nato ang Dios nga maoy mubag-o sa imong kinabuhi, mubag-o sa akong kinabuhi, mubag-o sa atong kasing-kasing kay grabe ang kadautan ni Andrew sa matag usa ka nato. Puro kita makasala sa una sa pulong sa buhat. Kung hangtod dili man lihok ang Dios aron pagluwas kanimo ug kanako wa kita kalainan nining mga katawhan nga gitunglo sa Dios. Hinaot ikaw may sama nining mga tawana nga dili nimo igsapayan ang imong kinabuhi. Sama silang gihimo.
Wa kita may nahibalo sa unahan tungod kay labihan kagubot ang kalibutan karon. Wa kita nasayod pero hangtod karon na mga nasod nga gipangpatay ang mga misyonero, gipangpatay ang mga nagalagad sa Dios. Nasayod kita unsa ka kakuyaw kung nanimuyo ka sa mga nasod nga nagtago-tago ang mga matuod nga nagsimba sa Dios. Aduna sa mga bahin sa kasulatan nga nagpakita unsa ang giandam sa Dios alang sa mga hintil. Bisan si Apostol Pablo sa iyahang mga pagsangyaw diha sa libro sa buhat makita nato nga kung dili siya dawaton sa mga Hudeo moadto siya sa mga hintil. Tungod kay atong hinumduman nga gisaadaan sa Dios bisan sa pagtawag niya kang Abraham unsay katuyuan atong lamdagon pag-usab ang pulong sa Dios sa dihang gitawag si Abraham na siya plano alang sa ubang nasod. Genesis 12:1 abot sa 3 ningon dinha ang Ginoo miingon kang Abraham biyahe ang imong nasod ang imong mga paryente ug ang balay sa imong amahan ug lakaw ngadto sa usa ka nasod nga ipakita ko kanimo. Hatagan ko ikaw og daghang kaliwat ug mahimo silang dakong nasod. Panalanginan ko ikaw ug himuon kong bantugan ang imong ngalan aron mahimo kang panalangin alang sa uban. Panalanginan ko katong magapanalangin kanimo apan tungluhon ko katong magtunglo kanimo. Pinaagi kanimo panalanginan ko ang tanan nga nasod sa kalibutan. Makita nimo ang kasing-kasing sa Dios. Dili lang para sa mga Hudeo, kundi para sa ubang kanasuran. Ug salamat nga apil ang nasod sa Pilipinas tungod kay niya man kita sa Pilipinas. Sa plano sa Dios nga naagyoy representante kada nasod dito sa gingharian sa langit. Ginaot ikaw ako diha sa imong kinasuluran karon magpasalamat Ginoo nga apil ko sa imong gipili, apil ko sa imong giluwas, apil ko sa imong sagupon nga anak. Salmo 117 miingon dayga ang Ginoo tanang kanasuran. Dayga ninyo siya tanang katawhan. Gigugma kita niya pag-ayaw sa gugmang walay paglubad. Ug ang pagkamatinud-anon sa Ginoo mulungtad hangtod sa kahangturan. Dayga ang Ginoo. Muna nga walay rason nga dili ka musimba, dili ka mudayeg, dili ka magpasalamat sa Dios. Ug hinaot sama ta niining mga Grego. Wala igsapayan unsa sila kalayo ilang gikanan gusto silang mutan-aw ni Ginoong Hesus. Gusto silang mamati sa mga pagtulungan ni Ginoong Hesus. Versikulo 27 sa 1:12 miingon usab nabalaka ako unsa may akong isulti miingon ba ako amahan ayaw ipadangat kanako kining naisip-isip matuod nga tawo si Ginoong Hesus nahadlok pod nga mamatay ngani sa pag-ampo niya dito niya sa tanaman sa Getsemani ang iyang mga singot daw tulo sa dugo. Iingon ni ana ang kakulba ang iyang gibati dili siya katulugan niya ibalik-balik unya sa pag-aabot nato ng bahina nga moingon siya amahan kun imong itugot dili na ako gustong imnon kining maungko pa sa kasakit apan dili akong pagbuot apan ang imo matuman. Dili kita isip Dios andam siya magpakamatay alang kanimo ug kanako isip tawo gikulbaan siya. Nabalaka siya niun sa dinhi nabalaka ko unsa may akong isulti mingon ba ako amahan ayaw ipadangat kanako kining takna dili kay ang hinungdan sa ko pag-anhi mao ang pagdawat ni ining takna sa pag-antos amahan pasidunggi ang imongan ang mupatigbabaw sa kasing-kasing sa Dios mao ang pagpasidungog sa iyang ngalan nga kun maluwas ikaw ug ako
pasidungog na sa Dios. Mga ikaw, ako, regalo kita sa Dios na Amahan. Ngadto kang Ginoong Hesus ang iyang pinalangga nga anak. Ang imong kaluwasan, ang imong kinabuhing dayon. Gasagikan sa Dios o pasidungog na sa Dios nga wa gyud mapakyas ang pagpakamatay ni Ginoong Hesus dito sa krus sa Kalbaryo kay bisan kun atong basihan ra bisan sa duha ka kriminal nga gilansang dito sa krus. Naamang yun na luwas. Ang usa mihinulsol man, ang usa mituo man. Ang usa misalikway, mi biay pa ni Ginoong Hesus kung matuod kang anak sa Dios kanaog diya sa krus ug kapila. Pero ang usa sa kinasing-kasing miturok ang pagtuo ug miingon, Hesus manluluwas, hinumdumi ko, tuwa ka na sa iyong kariyan. Pagkanindot sa plano sa Dios. Tungod kay ikaw ako nga Hudiyo Hintil nga sakop sa lawas ni Kristo ang mga matuod nga luwas nga iyang apilon siyang pagsakgaw siyang pagbayaw. Sulti usab kana ni Apostol Pablo atong basahon ang tulo ka higayon diri sa libro sa mga buhat sa misyonero nga pagbiyahe ni Apostol Pablo. Ningon siya sa buhat 13 versikulo 46, kinahanglan nga kamuunta ang unang suginlan sa pulong sa Dios. Gipasabot ni Apostol Pablo diri ang mga Hudiyo tungod kay sa mga pagwali ni Apostol Pablo sa pulong sa Dios ang sinaguga man sa mga Hudiyo yang panggamiton diha sa iya. Diha siya mga misyonero nga mga pagbiyahe. Kinahanglan nga kamuunta ang unang suginlan sa pulong sa Dios apan kay gisalikway maninyo kini ug naghukom kamo sa inyong kaugalingon nga dili takos sa kinabuhing dayon, biyaan kamo namo ug mangadto kami sa mga dili Hudiyo. Mao kana yun. Naitabo ni sa una niyang misyonero nga biyaan. Ug sa paingon sa ikatulo niya nga misyonero nga biyahe sa buhat 18 giusog usab kini paingon ni Apostol Pablo kay dunay gyud mga lugar nga dunay gipili ang Dios sa kaluwasan, dunay giandam sa kaluwasan apoy dili pod magpaluwas. Sa diyang misupak sila og nagbiay-biay kaniya, iyang giyabyab ang abog siyang bistig mingon kun dili kamo maluwas inyo kanang sayop. Wala ako'y labot, sukad karon moadto ako sa mga dili Hudiyo. Kung hinaot ikaw ug ako, musalikway man ang tawo o dili sa pulong sa Dios, musalikway man o dili sa Ginoo, ang Ginoo mo'y nasayod silang kasing-kasing. Ang imong trabaho, akong trabaho, isip mga ulipon ta sa Dios, ihatod ang pulong sa Dios. Iampo ang imong mga minahal sa kinabuhi. Nga ikaw muhimo sa imong bahin. Kung bana ka nga maayo na ang imong i-appeal sa imong mga pag-ampo, ang imong asawag mga anak. Kung asawa ka nga luwas, ang imong i-appeal sa imong pag-ampo, imong bana og imong mga anak. Kung anak ka nga luwas, i-appeal sa imong pag-ampo ang imong amahan, imong inahan, imong mga minahal sa kinabuhi. Ayaw pagsulo adto sa langit. Kung kahilabihan ka kadako ang gingharian sa Dios. Una-una ang imong mga minahal sa kinabuhi. Ug muna akong bisag usahay hilamos na ko akong kaulaw kay usahay na ako'y mga parente halos magtagbo misdalan, mulikay, usahay di na mutagad na ako, pero wa ko'y mahimo tungod kay ulipon man ko sa Dios na balok ko sa iyang pulong ang magmahal sa iyang kaugalingong kinabuhi, mawad-an hinuon niini apan ang dili mahinugon sa iyang kinabuhi niini kalibutan na magpatunhay niini alang sa kinabuhing dayon. Ayaw baliha ang pakaulaw sa tao. Layo ra kaayo
Ato igor ta manghilamo sa kaulaw, igor ta magpabagag na pero kini mga katawhan sa Ginoo hangtod karong panahon na naigipang patay tungod sa ilahang pagsangyaw sa pulong sa Dios. Pasalamat ta mga pagsaway ra ning ato. Layo ra kayo kita mga igsoon sa naagian ni Apostol Pablo ni mga katawhan sa Dios. Layo ra kayo. Pasalamat ang dinis atong nasod. Doon na tayo kagawasan pag sangpit sa Dios. Wala ta prisuha kung mubasa o Biblia. Mga di nato usikan ang okasyon. Ug sa pag-ingon ni Ginoong Hesus diri sa bersikulo 28, amahan ta pinunggi imong ngalan, di ikatulong higayon na dungog nato ang tingog sa Dios nga man. Unya may tingog gikan sa langit nga nag-ingon, gipasidunggan ko na kini ug pasidunggan ko kini paksa. Ug sa ikatulong higayon usab sa buhat 28 si Apostol Pablo ningon, busa angay ninyong hibaluan nga ang mensahe sa Dios bahin sa kaluwasan gisangyaw ngadto sa mga dili Hudiyo ug mamati sila niini. Hinaot kining buhat 28 apil ikaw niini ug ako nga mamati ikaw niini. Nga apil ka sa pagpasidungog sa Dios. Pasidunggi ang gihimo ni Ginoong Hesus sa imong kinabuhi. Ihalad ang imong kinabuhi alang sa dungog, himaya sa Ginoo. Ang mga tao nga nagtindog dito, nakadungog sa tingog, umingon sila, midalugdog man. Pagka sa mga kumon nga tao nga wala makasabot, no? Ang tingog di ay sa Dios nga amahan daw dalugdog. Kita gani na mga bata mo dalugdog, mo kilat, mo lipak, mangilak manggani sa kapiyaw. Munang muabot ng panahon na mga igsoon. Ayaw hulata nga maabtan ka sa kapungot sa Dios. Kay tingog palang gani sa Dios, parang nila daw dalugdog na. Pero para nimo nga nahigugma sa pulong sa Dios, ang tingog sa Dios pagka makalipay sa pulong sa Dios. Versikulo 30 sa 1:12 apan si Jesus mingon kanila, kining tinguga gipadungog dili alang kanako kundi alang kaninyo. Wa nay nalilong sa Dios ug si Ginoong Hesus matuod nga Dios. Naibalo siya unsay plano sa man, naibalo siya unsay plano sa Espiritu Santo o naghiusa ang ilang hunahuna. Pero pagkaanindot sa kasing-kasing sa Dios, kay nagyang gikabalakan ikaw. Ang tingog sa Dios, ang pulong sa Dios. Para nimo ug nako. Ug mo na nakaanindot sa kasing-kasing sa Ginoo. Hinaot nga. Ikaw ako madutlan gayud sa pulong sa Dios. Karon mao ang panahon nga hukman ang kalibutan, karon palagputon ang nagmando nining kalibutan. So si Ginoong Hesus bisan gani ang iyang umaabot nga kamatayon, apil ng gihukman ang temporaryo nga pangulo nining kalibutan nga mao ang yawa. So dili kapildihan ang kamatayon ni Ginoong Hesus sa krus kun dili kadaugan. Ilabi na kay sa dihang mabanhaw siya ipasabot nagmadaugon siya sa kangitngit, nagmadaugon siya sa kamatayon, nagmadaugon siya sa pagluwas kanimo o kanako. Ikaw usab kung musaad sa kinabuhing dayon naapo ka. Kay nabanhaw man ang nagtubos nimo, nabanhaw man ang nagpuli sa imong lugar. Munang ikaw po dili ka muundang pagsimba o pagdaig sa Ginoo matag adlaw. Salamat Ginoo nga kon maabtan kunimo nga buhi pa sa imong hinanali nga pagbalik, apil ko
apil ko niyanang katumanan sa pag-ampo ni Ginoong Hesus. Umabot kanamo ang imong gingharian. Kay kining kalibutan na karon ang temporaryo nga nagmando nini, mao ni giyon ni Ginoong Hesus, mao ang yawa. Karon mao ang panahon nga hukman ang kalibutan, karon palagputon ang nagmando niining kalibutan. So ang nagmando muna makita nimo tibuok kalibutan hilab naghitak ang kadautan. Daghang krimen, daghang pagpakaulaw sa Ginoo. Pero temporaryo ra kana igso. Tungod kay dunay panahon nga moabot ang iyang gingharian, matuman ang iyang pagbuot dinhi sa yuta. Mga samtang naghulat kaniya ng panahon na kung tinuod kang luwas, paharion na nimo ang Dios sa imong kasing-kasing, sa imong kinabuhi. Ug mao kanay pag-ampo nato sa atong mga minahal sa kinabuhi, sa atong isig ka kinabuhi. Versikulo 32, ug kung iisan ako gikan sa yuta, kabigon ko ang tanang tao nga rikan ako. Sa pagsulti niyan ini, iyang gipasabot ang matang sa kamatayon nga mudangat kaniya. Mao nga dili ka maluwas, dili ko maluwas kung wala pa ilansang si Ginoong Hesus sa krus, kay mo man iyang gamiton pagkabig sa mga matuod nga luwas. Mo iyang gamit. Naibalo si Ginoong Hesus kinsay maluwas tungod kay Dios siya. Naglungtad siya, sukad pa sa sinugdanan, walay katapusan. Nasayod siya kung si Andrew luwas ba o dili. Mga salamat nga ang Dios mo pahibalupod nimo kung tinuod ka bang luwas o dili. O kung tinuod kang luwas, nasayod ka sa imong kasing-kasing kung luwas ka. Ug mao nay atong ikadunay pag-ampo sa atong kaparintihan nga minahal sa kinabuhi. Ginoo, trabahoa akong kasing-kasing, trabahoa akong kinabuhi. Ikaw mo'y tinubdan sa tanang pagtuo, ikaw tinubdan sa tanang kagahuman. Ibutang ka ng maong pagtuo, Ginoo, sa akong kasing-kasing, ibutang ka ng maong paghinulso sa akong kasing-kasing. Baguha ako, Ginoo. Tungod kay kung wala ikaw, wala ako'y mahimo. 34, ang mga tao mitubag ang atong balaod, nag-ingon nga dili mamatay ang Mesiyas, busangan nung miingon ka man nga ang anak sa tao kinahanglan iisa, kinsa man di ay kining anak sa tao. Limitado ra gyud ang kaybalo sa tao. Sama nga ikaw ug ako limitado atong kaybalo, wa sila masayod nga isip Dios dili gyud mamatay si Ginoo Hesus. Ang Mesiyas, matuod nga Dios, walay kamatayon ang Dios. Pero ang iyang unang pag-anhi, ang iyang pagpakatao nga labing kapo sa kasungan, mao ang pagpuli sa imong lugar, pagpuli sa akong lugar dito sa krus. Pero ang iyang pagka-Dios, iyang pagbalik o niya isip maghuhukom sa mga buhig, mga minatay, mao ka na ang umaabot. Salamat nga mabasa na nato kini kay sa atong panahon 2021 kumpleto naman ang Biblia. Sa ila limitado ilang kaybalo, pero daghan ang mga panagna sa daang kasabutan, pero sila nakulangan pa sa pagtuo. Munang pasalamat ha. Ginoo, ayaw ako hatagi katagbawan sa imong pulong tungod kay daghan pa ako kaayo angay mahibaluan sa imong pulong tungod kay kinabuhi maning walay katapusan ang gisangyaw sa Dios. Si Jesus mitubag ang kahayag mag-uban kaninyo sa mubo na lang nga panahon tungod kay mao na magkini katapusang simana ni Ginoong Hesus. Nya siya man ang kahayag mubo na lang, mga pipila na lang kaadlaw. Busa lakaw kamo samtang uban pa kaninyo ang kahayag aron dili kamo maabtan sa kangit-ngit. Kaya ang naglakaw diya sa ngit-ngit wala mahibalo sa siya patuloy.
ug mao kana ang nanghitabo hangtod karon. Dili ang unang pag-anhi ni Ginoong Hesus atong gipaabot ang iyang pagbayaw, iyang pagsagaw, iyang paghari. Sa ilang panahon sa atong pagbasa nining at Juan 12 mga 2,000 katuig milabay, ang ilang naabtan ang unang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Ang mga luwas nining panahon na mas maanindot ning atong sitwasyon tungod kay ang iyamang ikaduhang pagbalik human sa pagbayaw, human sa pagsangkaw, pero napalipito katuig. Kita maoy gibuhi sa Dios nining panahon sa mga nga sila ni Juan ang nagpakabuhi nining panahon sa panahon sa iyang unang pag-anhi. Kita karon posible nga makaabot kita, mataymingan kita sa iyahang ikaduhang pagbalik. Mga niya kita sa panahon nga kulbahinam ug naglantaw pa kitag salida, naa na ta duol sa ending, naa na ta dapit sa katapusan. Ug mao na ang labing thrilling nga bahin sa salida nga may bala na. Pero sa mga nagbasa, nagtanaw sa pulong sa Dios, ikaw ako nasayod na kinsa ang matuod nga mananao. Ang hari sa hari, Diyos. Nasayod ikaw ako. Kinsa ang nasa kangiti, kinsa ang nasa kangiti. Tapuso nato sa bersikulo 36, busa tuuhin ninyo ang kahayag, samtang anaa pa kini kaninyo, aron mahimo kamong katawhan sa kahayag. Ang iya sa Dios, ang mga matuod nga luwas, katawhan sa kahayag. Ang iya sa yawa, katawhan sa kangiti. Mutapos ako sa usab kasulat ni Juan, 1 Juan kapitulo 5. Dapit sa luyo nga bahin sa inyong mga Biblia. Nabasa na kini nato pero ato nang usbon pagpahinumdum. Bersikulo 18 ug 19. 1 Juan 5, 18 ug 19. Sa mga matuod nga luwas, ang 1 Juan 5, 18 mingon, nasayod kita nga walay anak sa Dios nga magpadayon sa pagpakasala, kay manalipod man kaniya ang anak sa Dios ug dili gayud makahimo kaniyag dautan ang yawa. Dinumdum mo sa pag-ampo ni Ginoong Hesus para sa mga luwas. Ayaw kami itugyan sa panulay, ginunuha luwas sa kami sa datay. Pero kuyaw kung niya kami sakop sa bersikulo 19. Nasayod kita nga iya kita sa Dios ug ang tibuok kalibutan na ulipod sa yawa. Hinaot imo kasing-kasing karon igsuon sa pagbasa nato sa kamahinungdanon sa kamatayon ni Ginoong Hesus, sa kamahinungdanon sa iyang mga pagpanudlo, sa iyang katapusang semana, sa iyang unang pag-anhi, sa kamahinungdanon sa iyang pagkahayag. Hinaot nga ikaw ug ako ulipon sa Dios, ulipon sa kahayag, ulipon sa nating karnero sa Dios nga nagwagtang sa kalibutan. E kung dili kaniya ulipon, miklaro sa ang pulong sa Dios. Ang tibuok kalibutan na ulipon sa iyo. Ang iya sa Dios, dili ka magpadayon pag kinabuhi sa pagpakasala. Ang dili iya sa Dios, ulipon ka sa iyo. Kung ang makapagawas kanimo si Ginoong Hesus. Tuod nga Dios, ug ang tuod nga tao. Tanang dungog, himaya ug pasalamat atong iuli sa Dios. Ug siya magpadayon ug tawag kanimo ug kanako ug sa mga giandam niya alang sa kaluwasan.